sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking pigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Minmin. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysi ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Only for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Santa Cruz, Placer, Masbate. Hanggang tumatatampo, dagdasingan nga, men. Recorded by X Thunder Gaming. Minmin, asa baka nga nag-ilis ka man, ha? Asa ka pa Madto ko sa ilang Kuya Edsan, ma. Bagod sa bagas ilang idsan nga magsige magkag-adtos ilaha kung way klase. Ha? Mag-wifi ra ko, may. Kanong mo adto pa magkaglayo nga naapatay silingan. Naay wifi man sila. Adto lang ko silang Kuya Edsan, ma. Aron ako sa makita si Kim. Diha na. Hindi wifi ang tuyo ni mo si Kim, di ay. Mama, iya paging ipaklaro. Wadto na ko, may. Kuya Edsan, Oy, Minmin. Ikaw ang gulay na. mag-wifi ra, kuya. Unya ra ha. Unya ra pag-wifi. Pagkuha sa mo dito, kuhan, kanang tanglad si Kim. Kay mag-ihaw tag manok. Gamitan lang ninyong motor. Kay layo-layo ra matong uma. Sige, kuya. Kumusta naman mo sa mong uyab, Kim? Wa ni klaro, oy. Ha? Ano naman? Dugay naman nga wa mo chat, good. Mo ba? Mao na. May chance na ko nimo. Ha? Oh. Imo mo guding gipahunong imong motor, men. Nara ko isulti mo, Kim. Unsa man na? I love you, Kim. Min. Wala tinuod, Kim. Love ti ka. Sa una pa mo ganahan mo. Pero wala lagi ko makasulti ini kay nabi kay uyab. O karon nga, wala man may klaro si mo uyab. Nga sa ato pa, ma-chance na di ko nimo. Buot-buot sit ka da. Sige na, Kim. Sugtan ako. Panangit sa ni Kuya Edson. Ha? Ha? Nanguyab ka ni Kim nga ako igagaw? Oo, Bayloy. Nya, sagot ka. Wap lagi bay. O kanang gusto na kong magpatabang mo. Ako may problema, good. Pasayasaan lang yun mo nga. Di na binuangan ako igagaw. Unsugtol na ko ni Kim, Bayloy. Akong isaad ni mo nga, di gyud ako binuangan si Kim. Recorded by X Thunder Gaming. Bugoyan ni mo sa? Nga naman. Ang. Nagpatabang makanigaw iloy nga sugton ti ka. Ako ram siyang isultihan ko nga nanguyab ko nimo. Pero wala ko na masugta. Ganahan gid ka nga sugton ti ka? Kim, lipay yung kay ko kung imo kong sugton. Anya ko na ako kang sugton. Di ko naman pasakitan.
Di ko naman binuangan. Maura ba mong mga lalaki? Bisag may uyab na mo. Mauyab paghapon mo glain. Ha? Hilig kay mo pasakit na mo mga babae. Kim, kung sugto lang ko ni mo, ako isa di mo nga ikaw ra gyud ang akong mahalon. Wa na lain pa. Basta ha? Wala gi. Onya. Unsa man? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Baglaro di ho. Oliki. Oh? Ako na kang gisugot. Uyab na ta. Salamat Kim. Nga imo ra gid kong gisugot. Salamat gyud kayo. Sa ato palipay kay kauyab mo ni Kim. Oh, bayloy. Way kabutangan sa akong kalipay nga gisugot among Kim oy. Pero bay, may tingala lagi mong sultihan si Kuya Edson nga uyab mo ni Kim kay sigulain to ba? Ah. Ha? Ay, madlok mo kung sulti ni Kuya Idsan eh. Nga uyab na na kong niyang manghud. Bala na. Ugma, wadto ko sila. Ako siya sultihan, bahay na mo ni Kim. Nung sa mga min. Mura magang di mahimutang dia. Ah. Nakaisulti na ko. Kuan, kuya. May tuyo ka na ko. Wa man kuya. Sure ka nga wakay kasulti. Wala lagi kuya. Masa man, di juga amtugan. Ay, kuya, imo mo nang gipit ang akong mga tudlo. Dili ka mo sulti kung ano si mong tuyo, ha? Ni. Ay, ipit akong tudlo kuya. Ngayon sa man, sulti ka na ko, dili. Ay, ipit akong tudlo kuya. Bakit kayo? Kung sa man, musulti ka o dili. Masulti na ko kuya. Kuya, binigyan ni mamangod. Mutukan mo lagi ka kung pasakitan ka. Kuya, masailaw ako. Masailaw ako nga nanguyab ko si mamangod. Dugay na ko ng hibaw, ngawiyab mo ni Kim. Ha? Pero gusto na ko nga ikaw gid ang musulti. Mauamot ko musulti ni mo kaya ka. Kay, sagrado magid nga, masuko ka na ko. Kay makaingon nun niya ka nga, wa ko igabaws. Kay, mayo bagay ka na ko. Nga, mahigayon pagid nga, ani ko mukhaon sa inyo. Okay ra ko ana nga mag-uyab mo. Kay natural naman na. Basta kay pagtaron lang gyud mo ang eskwela, ha? Ug ayaw gyud mo pagbuhat og mga butang nga dili maayo kay mga bata pabaya mo. Eskwela gyud mo og tarong aron namoy ugma. Kasabot. Kuya. Hoy, mangis man ka. Aping ra ganito. Nalipay na ko Kim nga. Way supak si kuya ni mo Idsan nga nagkauyab ta. Basta way binuangay ha. Ayaw ba gid pangitaglain. Di ko na mahitabo Kim. Kay, love ta kayo ka. I love you Kim. I love you too, Minmin. Nalipay ko nga way pagsupak ang igsuon ni Kim sa mong relasyon. Sa pagkakaroon, nanarbaho na ko. Nagtigom ko sa future na mong duha ni Kim. Ug din nilang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Minmin nga taga Santa Cruz Placer Masbate uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkulahan, Only for You. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Racadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada,
sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, takang salamat sa inyong pagpangina.